Sa English, ayon ako po ni basahon sa Bisaya. Ang pulong sa Ginoo, Proverbs 6:21 to 22. Bind them always on your heart. They will guide you. When you sleep, they will watch over you. When you awake, they will speak to you. Kamputan. Amahan nga langit nun, salamat kaayo nining adlaw. Salamat Lord sa mga dagayaon nga butang. Salamat Ginoo nga ikaw magatudlo kanamo ug ikaw ang Dios nga among ituboy. Salamat kayo amahan ini nga kabuntagon nga kami makapatalinghob na usab sa mga bulawanong butang nga gikan kanimo. Amo kining gihalad kanimo, ginatugyan kanimo ug ikaw ang Dios nga magatudlo karon ug magaabli ka ni baba sa imong anagan uban ang imong bihog ug uban ang imong gahom. Pasayloba kami sa pulong sa buhat sa una-una. Equip Lord God ang among hunahuna karon, ang among kasing karon ug ang tibuok Ginoong Dios nga congregation nga mouli Ginoo nga dunay balon nga mga panalangin. Ikaw ang Dios nga among saligan ug ikaw ang Dios nga magadumala karon. In Jesus name we pray. Amen. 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 Antay kanimo panahon sa kagabion ug magtambag kanimo panahon sa adlaw. Sampo lang sa Ginoo mga kaigsuonan nga gihatag niya kanato mo ni mo guide, mo tultol, mo tambag, mo hatag kanato o pabor, no? Kanunay sa tong kinabuhi. So nini kabuntagon mga kaigsuonan, atong siran kamo nini nga kabuntagon about avoid the pitfall of pride. Okay? Kasi avoid paglikay o likayan. Pahilayo. Okay? Pahilayo gikan sa gahom sa garbo. Pahilayo or likayi gikan sa gahom sa garbo. Ang pulong sa Ginoo ingno na to, ang garbo igsoon dangerous. Pride is dangerous. Saan na dangerous? Smoking is dangerous to your health. Sa ato ba, makadaot? No? Kapag panigarilyo ko nung makadaot, kunya ang garbo po, makadaot. Ang pride ko no, pride is destroyer. Sa kuno, pride is destroyer. Saan destroyer is on? Tiguba. Una ganina ko ba? Sa to, pride is dangerous. Makadaot. Oh. Labaw sa tanan, sa atong kinabuhi. No? Kung ang sigarilyo makadaot, mas makadaot kining pride. Okay. Ikaduha, pride is destroyer. Tiguba siya. Tigdaot siya. Unang, gikan ini, gitang maganta nga magpahilayo ta, meaning garbo. Ang ilahanan igsoon, ng taong gani, nga naana niya ang garbo, hindi na yung siya siyang gagalingon. Ako yo'y pinaka-importante. Ako'y wala o aning trabaho pa karon, dili mahimon eh. O wala din ako aning amitab, maghimpos gahani. Sumunay ilhanan sa garbo. Ikaduha, ako yung pinakamaayo. I'm the best. Ilahe. I'm the best. Ako'y maayong ulula, maayong kanta, ako'y maayong MC, ako'y maayong muwali, ako'y maayong sulat, ako'y pinakamaayo. Ako'y pinakamaayo mo gitar, ako'y pinakamaayo mo bass, ako'y pinakamaayo mo drum. Mao na ganin ay mugawa sa itong baba, nagpasambot nga ka na usap. Okay? Garbo na.
Ikatulo, kinahanglan nga taygon. Magpadaygon ba? Wala ba kayong mga kamay dyan? Nalita ko na yun? Ilan ko yung pagpakang. Dami tayo yun. Wala ba kayong mga kamay dyan? Nakinahanglan ba nga dahigon yun? Na ay mga achievement nga nahimo, na ay mga good works nga nabuhat, na ay mga butang nga murag ug dili pa to nako pinaagi sa iyang gibuhat, dili to siya mahimo, dili to siya mahitabo. Kinahanglan ba nga mayuhan gyud kaayo ni kuan? Uy, mayuhan gyud kayo itong decoration atong kahap na to. O dili na siya wala ko napasabot nga, nabadayag sila. Wala. Ba't ako napasabot ba? Example lang siya, kung mingo na ganito siya na, magiging sila nakakita sa akong gihimo. Di ba? O sinawa kay sa salok, sila nakakita sa akong gibuhat. Kung maano ganit na isulti na to, napasabot nga, saan na na? Pride. So, likaya na siya. Ako lang sige, ako lang MC, ako lang sulit, ako lang sige tanan, ako lang yab, labi, ako rin ang video, labi, ako rin nagpahina sige. Pag ikaw na gani na, Pastor, dapat Pastor, papakan po na ito ng mga nagpaso, mga nag-arrange. Kung ikaw na gani na, ang naglampyo ba, ang naglampaso ba, ang nag-decorate, ikaw na gani nga, Pastor, ito kung papakan, nagpasabot nga, garbo na. Pero lahi mo ingon gani, lahi gani mo sulti, nagpasabot niya, appreciation na. Atong palakpakan ng Ginoo. O pag ako'y mo sulti, dili ka lang nagtrabaho, nagpasabot na niya appreciate ta sa gibuhat, sa Ginoo, o nagbuhat ang Diyos o tao ng mga maayo kayo nga mo design. Dili pa kita mismo mo gyud magpadaig. Pastor, wala ka magkita pastor sa akong nabuhat. So, bigyan mo nagkinibitang pakuratan ko tayo na kung sa liin mong nabuhat, right? Christian. Katulong na ako'y gi-invite na kala, pastor. Katulong na ako'y gidala diri nga bisita. Di ba record ko na ako, pastor? So, ingon pa din mga kaigsunan, ang pulong sa Ginoo, nagtambag na to, nga atong pahilayuan, o di kaya, magpahilayo kita aning dangerous o destroyer nga mga butang. Hadlo ka kaayo, no? Pag-arin ka sa dangerous kung sa masugod. O sa may nakita ninyo nga dangerous, labi tayong dalan nga blind curve, slippery, wet. Basta kayo muna siya. Niya na ay gibutang dito, dangerous curve ahead. Nakagani mga dangerous, dapat aware na ta. So, naana kayo pagbantay. Okay. Naana kayo pagbantay. So, tungkol kay ang pride, mga kaigsunan, is dangerous man, na ay pulong sa Ginoo nga magpahinomdom na to. Mao ning ibasahan ta sa Proverbs 26:21 to 22 nga isa batuni kanunay ang ilang mga pulong. Ingon sa dinhi, bind them always on your heart. Ang bind mga kaigsunan, hingtan, nabugkos ba? So, ang pulong sa Ginoo isa batuni kanunay ang ilang mga pulong o titigi kini sa imong kasing-kasing. Kung dili lamang natipigan, dili lamang nabugkosan, kung dili nagaana na hatagan nimo og pagtagan. Bind him always in your heart. Amen. Kinahanglan ko nga kining ang pulong sa Ginoo, kinahanglan atong matipigan sulod sa atong kasing-kasing. Aron kita mapahilayo gikan ining dangerous o destroyer na mao ang pride. Halo, napamubuli na ito. Ingon ba to na ato'y speaker nga nagsulti na kung maluoy mo sa inyong pastor, maluoy mo sa inyong leader, maluoy mo sa inyong worker, please ayaw siya dahil ka.
dili gyud kuno daygon ang atong pastor. Ayuha kay muwali ni pastor oy. Ayuha kaayo mo kanta ni pastor oy. Mayuha kaayo mo sunglit ni sister oy. Mayuha kaayo mo sunglit ni brother oy. Likayan na. Kay pagbaon na ganin ay ma-mention nato kanunay posibilidad o dunay posibilidad nga wala o na siya. Kay nga naman mahimo na siyang competitor or makikompetensya na siya ngadto sa Ginoo nga mo'y nagamat niya. So ang atong kinabuhi mga kaigsuonan nagdepende lang ni yun ni kanunay diha kay Dios Ginoo. Dili tan magdepende anang dayeg. Amen. Amen. Mga lagyan tas Ginoo dili pwede nga, dili pwede nga nagdepende ta ba sa kadasig sa uban. Happy Pastor Lord, ako bitaw isuon, nadasig ko kay kina. Naakakaron. Wala na. Ako isuon, dasig ko kanunay pagdaghanta. Dasig ko kanunay paggamay na ta. Mas dasig itong naghanta. Mas good. Sige sa bind them always in your heart. Ilapon mo sa imong liog. Always bind them, you hide them around your neck. Sa to pa, ihingkot rin siya, ibitay-bitay rin siya diha sa imong liog. Ikwintas. Iniktas. So nagpasabot mga kaigsunan, pag ang tulong sa Ginoo, naadinhin sa atong kasing-kasing, dili ta magagad o dayeg sa uban para tamahimong dasig. Amen. Hello! Palakpakan na to, Ginoo. Kaya pag ang atong kinabuhi nagagad lang sa kadasig sa uban, lisod kayo. Diba? So para malikay taning pride and destroy, pride dangerous of destroyer, atong kinabuhion ang pulong sa Ginoo. O saan mo ato na? Aron kini mahilikay ta, mahilayo ta, stay close to God. Sa kuno, stay close to God. Kinahanglan kanunay tang suod sa Ginoo. Amen. Kanunay tang suod sa Dios. Stay close to God. Maintain close contact with the Lord Jesus. Maintain. Sa kuno, maintain si word maintain. Kung nakita ninyo din hakalibyo, i-maintain na. Kung nakita ninyong sinaw, ipadayo ng sinaw. Amen. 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 Dasig ka karon, ipakita na ma-maintain ang imong kadasig. Mapadayo ng imong kadasig. Amen. Hallelujah. Kining kadanlog karon, i-maintain. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Stay close to God. Kinahanglan ko no, maintain close contact. Contact kanang sa contact. Kanang pag-connect sa Ginoo, no? Kanang pagkig-relasyon sa Dios. Maintain close and contact with the Lord Jesus Christ through discipline. Kinahanglan jud kuno nga ma-maintain na ang atong pag-contact kadto sa Ginoo, pinaagi po diha sa mga pagdisiplina sa Dios. Sa disiplinahon tas Ginoo no, anak sa Ginoo no, disiplinahon ta. Ngano man kay maunay makapa-close, makapasuod kanunay sa Dios. Pag dili yung kami tinahon, dili po ka disiplinahon sa Ginoo, dili ka masuod. Unsa man ay discipline? Disiplina, pastor. Unsa man ay disiplina? Discipline. Discipline. Simple. Igsoon, ang pagdisiplina matod pa sa Hebrews isa disiplinahon bagon katong dili niya mga anak. Ang disiplinahon gyud sa Dios katong iya gyud mga anak. Badlunga kuno ng tao nga maglakaw sa karsada.
Anak galing hubog. Na mapadagan din nga hubog kayo. Mapadagan din na ng motor saba kayo. Badlungon ni mo na. Asok ko. Rangon yan. Hindi mo muna siya badlungon. Na siya galingon po na idea siya kinabuhi. Pero imo siyang pamilya, imo siyang mabadlong. Yung membro ba na simbahan, ay ipadlong ng anak ko eh. Stay close to God. Kinahanglan ko no, stay close to God. With discipline. Daily prayer. Daily prayer. Daily prayer. Study the Bible. Study the Word of God. Meditation on His Word. And focus. Kinahanglan ko no, doon ay meditation. Dayon kinahanglan ampo kada adlaw. Dayon doon ay focus. Avoid gikan ini pride. Pagpailayo gikan ini garbo, mao nga close lang gyud ta kanunes. Dayon mo focus ta na kayo. Di ta focus tao, di ta malantaw tao. Yan, tanawa kanunay ang gibuhat sa Ginoo sa itong kinabuhi. Ada lang. They're meeting gyud na makikomunicate ka sa Ginoo. Usa po na ibuhaton? Now, sa ito pa, pagbahin ka nunay ang pulong sa Ginoo, kauban mo ka nunay ang Ginoo, kuyog di mong Ginoo, kuyog di mong pulong sa Ginoo, dili ka matimpawak sa dangerous o sa destroyer. Yan naman, sa inara ang pulong kauban. Amen? Ikaw pa din kadua. Avoid the pitfall of pride. Number 1, stay close to God. Number 2, fast and pray. Nomdom ko ato taglingkunan krusada. Doon natin crusade. Ay balo ka kaya. Ano sa pastor? Karong sunod semana ato taglingkunan. Lingkunan kay ang atbang sa basketball lang, ang atbang sa barangay office kay mga gamhanan, mga tao to tanan. Yan na sila mga gamhanan din ha. Halos sila tanan. Mga more or less mga 30 plus na mga balay. Sobra paganit siguro. Puasa ta. Sige, puasa ta. Puasa na yun. 1 meal lang. Yan sa kayo. 1 meal lang, 1 meal. Yan, 30 na bukamanan. Usara kami lang gibuhasan din eh. Traffic pag yun tayo kayo. Sige. Puasa na. Dapat kitang tanan puasa. Dapat kitang tanan kamadto. Puasa yun. Ano po kayo? Sige. Kana, nindot kina pastor. Puasa na. Kalau sa Ginoo, dagadaghan gyud yamot. 1 meal ra. Pagbiyahe pa lang daan, luran padapit, burot ng ligid. Pagdapit sa panahon, wala break. Pag abot na yun dapit sa usamis, awa na yun. Kasi yung daghanang problema. Ningabot yun karoon sa Ginoo, ningabot yun dito sa lingkunan, ningabot yun alas 10 siguro to sa gabi. Praise the Lord. Ang mga tao dito nga excited na kayo kay sinangka. Ang mahibalo ko dito, naaay kauban si Pastor Amerikano. Si Pastor Jung ay kauban Amerikano. Kunya, naapag yung sini. More or less mga 100 to 200 ka mga tao ng after gift. Huwag pa ni hapon ay. Grabe. Kaya gusto mo tanaw anong sini. Tawa na gulo. Sama sa liyong. Na 1 meal ra fasting ninyo. Kagamay anak. So para makalikay tanin dangerous na pride, maka-destroyer na pride, atong himoon nga do na tayo pray and fasting. Fasting and pray. Isa nini,
3:6. Tapos ako, Salmo 35, 30. Yet when we are, I put on sackcloth and humble myself with fasting, with my prayers return to me and assert. Ingon na po lang sa Ginoo nga sa Simon mo nga pagkabasa. Tapos ako. 13. Sa dili. Apan sa dihang nasakit sila, nagbiste ako sako o nagpuasa, nagampo ako nga nagduko. So ang gibuhat nila nga nag-prayer o nag-fasting sila, nagpuasa sila. Mausap na nga itong buhaton para malikay ta. Kaya usahay mo ni guba sa simbahan, mo ni guba sa iglesia sa Diyos, pag ang tao ison na sa man, naduminahan ni ining garbo, nahawiran ni ining garbo, gumpoon dito ginawa. Pag kita na gani, pag sikat na gani ta, kita na gani makunauna nga, ako na ni. So dapat makikonekta nga ito sa mga tao na naasa atong palibot nga nakakita na ito nga dasi kayo. Ikatulong mga kaisunan, stay close to others. Stay close to God. Fast and pray. Kung buhato na ito, makadaog yung takanunay. Stay close to others. Acts 2:42. Always maintain some relationship with those who will allow to speak into our life. Correct? Kinahanglan dunay mga tao, mga leaders nga atong isuod. May mga pastor nga atong isuod. Pastor, suod ko nimo ba? Tambagi ko no ka pastor. Usahay mga pagka-istorya, ang yawa nagulog, nagita sa pamaagi para mahulog ta. Muna mo connect ang mga tao, mo connect ang mga leaders, mo connect ang mga pastor, nga kini sila makatabang nato. Atong yalaw pud nga ngalagan sa Ginoo. Nga dunan sila yung authority nga gihatag sa Ginoo. Kaya dili personally, dili mo biyo nga, "Oy do, ayo na pagina do." Ay mga lagang sa Ginoo nga atong tugutan nga mo tambang nato. Kay pagkita na una nga, maayo ka ta ni pastor, maayo, ikaw na lang pag-pastor. Diba? So wala ko'y ipasangilan ninyo ni Ringa ng subak ni pastor, ha? Kasi mauna-una mo, pato ang tapan ng hindi ko. Hindi po lang sa Ginoo mga kaigsuonan, way higuli. Ang importante butang mo dawat ha. Amen. Wala ko'y giiguan ni igsuon. Ikaw na po lang sa Ginoo, stay close to others leaders. Acts 2:42. Paliw, basa. O kainito sila may padayon sa pagpamati sa mga bitudlo, sa mga apostoles, sa pagpakigsalurot uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon o sa mga pag-ampo. Okay. Sa ato pa, fellowship. Okay? Sa fellowship. O nito sila ni padayon sa pagpamati sa mga gitudlo, sa mga apostoles, sa pagpakigsandulot uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon o sa mga pag-ampo. Naan fellowship. Kinahanglan maki-close ka ani. Sabi ninyo mga kaigsuonan, kanang fellowship, kanang prayer, kanang cottage prayer. Unsa na? Maki-close ta ana, makisuod ta ana, naa na siya'y dako nga kalambigitan para mapalayo ta aning destroyer na mao ang pride. Ay usahay ang tao, dili na ganahan mo adto dito, dili na ganahan mo anhi dinhi. Nga naman, kaya ilang una-una, dasi kayo sila. Pero, atong iminti na, ang atong paki-close, atong paki-show na aning mga tawhana, kaya nga naman, pinahagian, malikay ka aning dangerous na mga kinabuhi. Hello? So sa ato pa mga kaigsunan, ino sa dinig, may nitong sila, may
sa pakigsyandurot uban kanila sa pakigsalo sa pagkaon o sa mga